kay kami na ko. Makawata lang itong tindahan, huwag bantay. Impas juga na ako. Iso. May tao? Dan, isa nagbantay sa tindahan ron. Wala. Daan ko palagi. Tingnan ti kadili na ka mag-uban-uban. Gusto gi ka mauban niya kinsay nagbantay dito ron. Ikaw man dapat bantay dito to kay kami na ko. Uy dako. Kabalo naman ka mo kwinta. Ano magsalig pa magkasakua? Ikaw gani bantay dito kay kami na ko. Basi masipyat ko ba di ko kabalo mo kwenta. Balik ka dito. Ay sige ba ako? Lagi ko. Balik ka dito ba? Balik dito. Ikaw ulit dito. Wala ako. Sige, laag. Ako rin wala ak. Dako na ko. Gamay pa kayo. Bantay dito no. Bahala ka. Lagaw dito ko. Dili lagi ko. Dali. Dali. Hinayang ito ba? Masakpan ka. Makawata lang itong tindahan, huwag bantay. Impas juga na ako. Pagdali niya ba kay masakpan tadugayan mo eh. Ulat sa. Basi makasukan sa tagiya. Naugaling nga ngawat ah. Tira ka, tuon ako. Sige, paamot ra ha. Look out ka. Pagdali niya. Unsa kay totong kwaon? Ha? Bisag unsa ba sa kay mapusla na to niya? Sige. Kwarta di ay, di ka? Kala kwarta, apilya. Sige. Kaya ng bataan, uy. Daghana po daan uy. Pila man kwaon kwarta? Di nagkana tanan. Sorry, good. Sige, hudon ako. Dara, tagan kayo. Oh! Isa man na kwarta man na. Apilig mga pagkaon ba? Kwarta ra na tong sabot. Ako nagtingog ba? Tungog ka na tanay ron. Ako eh! Ako ra? Ako lagi. Kwarta rin di kuha. Uwal pa nga pagkaon. Ako kuha mga pagkaon. Sige, lookout ra ko ha. Isa. Ano may tao? Ani ba? Ani, suka. Ani pa. Karon mo. Kawasta na po di ba? Klaro kayo, lingugdog kayo. Sapa, ani. Hindi mo na makaon ba? Daghan mo na. Sige, sapa. Kapi, gatas. Ani. Tugaya po di mo dra, uy. Pagulat dyan, kan mo akong daghan. Tugaya po di mo dra, uy. Badi? Sa muka nang di kaulat, uy. Kabalong doon ako na itanang dire. Bahala ka dra, uy. Kaya gulo, bahala to. Badi. Abay ako, badi. Nagkala yung dala ko, badi. Badi. Ayaw gawas. Mutawag ko pulis. Pare, tawagin ang pulis, pare.